no nagpasaka mga higala og kaso ang kampo ni Attorney Manasseh Carpio bana mga higala sa Vice President. Kay batod pa mga higala lagi nga nganong ma-appeal ba siya? Gumikan kay bana whatever mga higala, pero ang gigamit karon mga higala lagi sa abogado o nga kini mga higalang bank secrecy law. No nganong gi-appeal tong ilaha mga higala diha nga walay pagtugot, gikuha lang mo nang gikasuhan karon may galang BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas, ang AMLAC o ang mga miyembro mga higala sa House Committee on Justice. So appeal diri may higala Sindania, Luistro, appeal siguro sa Dilima diri, no? O kini mga higalang mga miyembro pa diha sa Committee on Justice mga katropa. Dunay tubag si Sindania ni ana. Ingon Sindania mga higala nga talawan palaban og korte. Sige daw, bahalag mga hiwi, basta maminaw ta mga katropa. XFM Katropa. Sige. Nabisto kasi. Ganyan naman ang mga Duterte, di ba? Kapag sila ay nahuhuli, nabubuko o nasusukol, tatakbo sa korte. May free will naman at maraming pera ang mga Duterte para mag-file ng sangkatutak na kaso. Lagi naman nilang ginagawa yan. Pero sa dulo, simple lang ang tanong. May na-violate ba na batas ang members ng Committee on Justice at ang AMLAC sa paglalabas ng report on covert and suspicious transactions? Malinaw ang sagot, wala. Mas malinaw pa sa sikat ng araw sa tanghaling tapat ng summer, may exemption sa bank secrecy law. At yun ay impeachment cases. Kaya ang advice ko sa kampo ni VP Sara at si VP Sara, kaysa mag-aksayan ng papel, ng oras, sa kaka-file ng mga kaso, humarap na lang siya sa darating na Miyerkules sa Committee on Justice at doon siya magpaliwanag. Alright. So, ang ilang may gala karon, bipisara gyapon pasanginlan, ang nagpasakag kaso si Attorney Manasseh Carpio. No? Nganong gigamit kini mga higala ni ilahang mga bank records na naman ta mga higala ay bank secrecy law. Ang tubag ni Sindania, nabisto kasi. No? Kay mo doon na isa sa mga Duterte mo pasaka dayog kaso. Nganong masuko mo pasakag kaso? Kaya kung mo gamit og balaod mo palaban sa balaod ang mga Duterte or si Attorney Manasseh Carpio, di ba kamo diha sa Committee on Justice you are also doing the same? Ngano kamura di ay ang balaod? Kamura di ay ang dunay umay katungod nga mo invoke sa balaod ug mo gamit ni ini? Sa ato pa di ay karon ang balaod gihimo ninyong galamiton o armas. Batok sa inyo o gamit mga higala sa politikanhong interes. Bullseye. Kaya ang gusto din ni Sindania, no, nga dili mga higala mo pasakag kaso siya nga advice daw niya, imbes nga magpasakag kaso, atubang na lang mo diri sa COJ or sa Committee on Justice, dili lagi pwede. Bisan pag ma-straight pa ng inyong hiwi diha. Kay may katungod sila mga higalang di mo tambong. Nga naman mga kaigsunan, kapoy kay paminaw ng inyong sirkos. Ugma. Pitsa 29 mga higala, no? Mauna ang katapusan ko, no? Kay humanon man daw nila na by 29, pero mayo gyapon may higala nga di mo tambong si VP Sara diha. Kay base sa mga abogado, nag-andam naman po sila mga higala. Actually, ready na sila mga higala sa impeachment. No, ready na sila sa impeachment nga katong trial proper nga naa sa Senado mga kaigsunan. Dili aning diha sa Committee on Justice nga pwede pa ka diha mga higalang latan ka na Sindania nga nagpangagot na daan dilima. No? Pwede kang latan ana nila nga naman walay ebidensya. Walay pamahayag. Walay explanation coming from the Duterte side or from the VP Sara side, from the VP side, nga dawaton aning Committee on Justice. Pangutan-an ninyo mga higala sila kung naaba. Sa ilang mga pamahayag outside the hearing, mga kaigsuunan, maklaro nimo nga sila may higala, dutan yun nila si Sara. Mangutan na ako karon, diha sa ilang level, do na ba'y explanation ni Sara nga ilang dawaton? O wala? Kaya kung wala mga katropa, gausik-usik tag-oras, might as well, much better. Ya kompleto naman kana mga higala, no? Sufisyente man kana by form, substance and ground mga kaigsunan nganong dili man nila i-proceed na. Humano nila karong 29 kay gusto man ning mo papel sila Sindania.
Do you think mga higala dili ni magka-straight ni si Sindania magigsoon og mo barog ni dito sa kuan? Sa mo act ni as prosecutor mga higala sa Senado, sa Senate hearing mga kaigsuunan? Nga didto manggod pagabot sa Senate hearing mga kaigsunan ang mga abogado ni BP Sara kung mangutana si Jerby Luistro kung unsay uting kayo ni Luistro mga higala dilima o ni apil ba ni abogado ba ni i-search daw gab o abogado ba ni Sindania gab? Dili na siya abogado? Ti ano na siya man? Ay! In PA? Naong puro agtang? Ayaw kay maigo putag apil kay na sinora ba ning atong agtang mga higala. Oh. Kuya ni iya pinasyagi-syagi la niya mga igsoon. Grabe ka taray kay dagway oh. Pananglitan mga higala. Tugutan na si Sindania dito mo barog. Do you think makaginhawa na siya mga higala banatan siya sa mga abogadong BP Sara? No? Kung diha may higala diha sa Committee on Justice wala. No? Masayang imong pagkaabogado. Ang imong experience may gala sa trial, ang tanan nimong gihaguan masayang may gala kay pangutan-on ka ni mga tawhanan ni pagka mabikil ka, pwede ka pag i-cite in contempt aning mga tawhanan. So wala. Anyway, na naman sila yung mga nabuodaan nga desisyon may gala. In one way or another, ilang ang gyapon ang i-impeach may gala sa ilang level si BP Sara. May pinaka-nindot ana. Ilan na nang i-forward dito may gala sa mag-submit na silang report aron ma-forward na may gala sa plenary. Total, si Bujidi, uyon man ana. So magkaalaman na by numbers, tanaw na to ni karon para sa plenary debate, dito pwede na silang kuan dito, magbugno. Oh, sa plenary debate. And kung mo-resulta man, nga mas daghang congressman may galang muboto gihapon sa impeachment ni Sara, ay mo kumpiyansa ha, kay... ang ubang mga congressman karon naniid ba yun? Nagtuog siguro sila may gala nga ligon pa tong lakas. Ang lakas namuipoy na ba yan? Wanay lakas. Ha? Kay kato mga kaalyado kaniadtong Martin Romualdez may gala na ginahinay na bayag iktad. So na may nangabilin karon mga igala. Ang uban niya pundo paniid na lang po. Naniid lang. Naminaw lang mga igala. Kay na may mga kongresista nga muingon nga murag gaduda man ta ana pananglitan ng kanang Madriaga. Di ba ta makatuuan ay kay credibility wise murag di ba katuuhan nga katong tuas prisuhan musultis tinuod. Unya di apoy NBI mga igalang utropod nga ilan na kunong imbestigahan og kinsa tong assassin nga gi-hire may igalang BP Sara. Kay ngano kinsa kuno gaingon si Madriaga. Galaw-gaw no? Gobyerno may gala mo tuo ra kidnapper. Naon siya naman in tao ni Maygala ni atong panggamhanan. Gobyerno Maygala mo tuo lang kidnapper aron lang gid Maygala nga makasuhan nila kalaban sa politika mga katropa. Mo gina ilang gatumong diha. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. No? Mo gina nahitabo karon. Ang NBI mo tuo ra kidnapper. Kailangan ko ng imbestigahan Maygala kinsa kadtong gi-hire ko nga assassin mga kaigsunan. Bullseye. Bullseye. Di sila kakuan na Di sila ka ang ending ana nga ni. Muangko si Madriaga nga siya gi-hire. Di kay namakak naman lang lubos-lubusin na lang gyud na mga kaigsunan. Mo na ending ana Muingon na si Ramil Madriaga nga ako ang nag-hire niya. Nya pangutanon po na itong gi-hire nga siya ba gyud gi-hire nimo? Oh, siya gyud. Ang pangutana na may gap naiputol nay missing link. So mangutana karon, i-confirm ba na ni BP Sara ka si Madriaga gisugo niya? Siyempre si Madriaga mo ingon mga sako, ma'am. Di mo ingon po si BP Sara, sure ka? Okay. Pananglitan mga igala, ikaw, nakay planong mo papatay tao. Ikaw direktamente mo atos mo kontrata? Kay baw kang inig madakpan, inig kanta, ikay itudlo. Dili, oy. So, wala gyapon lang salida. Tutyo gyapon. No? Banga gyapong agi mga igsoon. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. So, tama na diha. Ikaw Sindania, ayaw nagpangandoy nga mutambog si BP Sara diha sa imong Committee on Justice.
No, kamo mga teroristang dako ra ba ng inyong grupo? Mo ba ni Guol ba ya kay ni sila mga higala nga naa ko na sila mga kauban na matay dito sa Negros. Unya, kini atong pangulo pod karon walay pagkundi na. Mga kaigsuunan, wala man lang gi-congratulate mga higala sa Pangulos Pilipinas ang kasundaluhan may gala nga nakigpatay na dito may galas Negros. Nining anam-anam rasang ni balik may gala nga grupo si NPA. Bullseye! Bullseye! Unya si Bibi Sara kay congratulate mga higala dito sa mga sundalo. Himuan na sa may galag meaning ni Auntie Claire. Ha? Kaya tinuod man yun po. Doon may pakialam may galas BBM sa NPA. Naaba di ay? Wala eh. Iya pa man ganing gihimong kauban na may gala ng mga progresibong pundok na naa di ang mga gala sa Kongreso. Kini di sila sindan niya di ay. Bullseye! Bullseye! Akbayan? Kabataan? Ayaw na tanin yung ilara. Bullseye! Bullseye! Mangutana mo sa mga intel, mga galas, sundalo. O unsay panganan na nila. Mga white front. No? Mga white front. Lahi man tong red front. Mga white na sila. Okay, legal man na sila. Fronting legal man na sila may gala mo nang naay mga kuan. Mabito na isa mga igala nga angay ng tanggalon. Kanang kuan di na napasudlon dapat. Ang gobyerno gilutos ko galingong mantika. Ang kwartas gobyerno kuhaon ihatag dito may galas armadong pundok. Unya isukol rasad sa gobyerno. Bullseye! Bullseye! Pagka mga matay na may gala gumikan sila pagsukol-sukol sa gobyerno, magpalaban na yung Commission on Human Rights. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Ha? Bullseye! Inibong Commission on Human Rights mga higala. Wala sa'y pakialam kung naabay bikti. Wala sila pakialam mga higala pag uniform personnel. Mulihok lang yun sila mga higala. Akong dunay NPA mamatay. Kanto mga higala puriya ko lang in town. Sorry ako na pong may sigutan. Kantong babae may higala batanon 19 anyos diri may higala sa Mayla Pilipina. No, katong gisaka may higala sa kawatan. Ang human rights may higala ni ana gyud pulis. Ni istorya gud mga higala hepe sa Tagum City Police Station. Di gud pahilabtan tong 14 anyos may higala mo igapatay sa dalaga. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Di man na maayo ba na? Isa pa ng Commission on Human Rights may higala nga marag yama-yama ra. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Katong diri sa Tagum ay sus giadto gid sa human rights mga higala ang katong batanon nanambok na daw ron. Nangutan ako ba kumusta naman tong kuan diha katong 14 anyos nga suspects pagdunggab sa dalaga dito sa Pilipina. Nanambok na kuno bay? Kaayo ra mga higala masuko na ba pong human rights na ayaw gilabti. Kay may katungod na may human rights na. Wala na bay katong batanon wag ito sa katilingban. No katong babae, no? Nagtrabaho ra gid in tao to buutan, kugihan may gala mga Pilipino nga mga klases kabatan-unang Pilipino nga atong gustong mupuyo sa Pilipinas ba. Ibang patay sa adik. Karon ang labanan sa human rights, ang paniguroon sa human rights nga di matatsahan katong kinabuhi may galas tarantado. XFM Katropa. Katong kinabuhing na usik mga igala nga wa jud in taon maghatag og labad sa gobyerno. No, kay naning kamot bisag naay kwarta yang ginikanan naning kamot siyang kaugalingon, di ba? Nanarbaho ni eskwela mga igalag prestiyosong eskwelahan, wa nagpabadlong, pagkamatay may igala, wa gyud kay madungog nga condemnation in taon mga igala gikas gobyerno. Muna nakasakit diha. Karon ang human rights may igala, ato baga ko ni anha diha. Di may igala sa police station diri sa Tagum. Diya sa detention facility may igala gisubay gyud. Yun yung giwarningan yun ang mga pulis nga batalag, mapaakan ng amigas, ha? Giwarningan yung mga kapulisan na to may galas Tagum nga ayaw ninyo nagtatsahi, ha? Kining 14 anyos nga may gadunggab. Kaya suspect ran, eh. Pastilan dolor. Bullseye! Bullseye! O ni karon mga igala. So again, mas maayo na diya. Tuo, nga sindan niya, eh. Nganong masuko man na siya may galag mo palaban ang mga Duterte Korte nga. Bisag sikin sa pwede bang himo ana. Di ba? Kung gigamit nila balaod, di po siguro sila masuko kung ang pikas side mo gamit sa balaod.
Di, kaya dapat tong buhaton mo, atubang sa ilaha, kinsaman mo. Atubangon mo og dili mo bias. Atubangon mo og maayo inyong sistema. O di kay, kamo ra may gabuhat-buhat sa inyong mga... Kamo naman lay gabuot-buot ya sa inyong pamaagi. Ha? Maka cross-examine ba di ay mga abogado ni Sara? Di man. So, at the end of the day, naamang mo yung desisyon, mas maayo pag di na lang muagi diya sa inyo, idiretso na lang niya, paghimo na mong report, no, bahalag mga hiwi mo diya. Himo na lang mong report, and then i-forward na dito sa plenary para madibatihan, and then kung naapay mo sukol, naapa man gyud gyapoy mga kongresista nga modapig mga igala. Naapoy mga kongresista may igala nga against Sara. Pero di gyud mo pagkakumpiyansa nga naman pagka kanang impeachment mapalpak na sad. Wala na 'yung panahon. Wala na. Maot na gyud kay paminahon nga tirahan na po ninyo si katulong hugna sa 2027. Nga by October 2027 filing na sa candidacy. Diba? Oh, pagka October 2027 filing na sa candidacy. Di modo pagka na mga igala mo ng mga congressman karon, careful gid mo. Kaya pagka na mapakyas pagyapon karon, oh, patay man ya. No? Nga naman. Ang inyong mga constituent nagsige hapa-hapa. Oh, labi na mga taga Mindanao. Nagsige may galag. Kini nga mong congressman ha. Niboto na po di ay ka balik na po niboto na sa deka sa impeachment. Karon. Uni hapit ng filing, inig-file nimo ayamiran gyud ka sa imong mga tao diha. Moingon gyud di na nato napadag-o na. Oh. Magtimaan man ni mga tao ron. Naglista man ni sila. Nag-anaman naman na sila lista kinsa ning mga congressman nga maniboto karon. Katugan pamawi mo. Kung sa unang impeachment ni botar mo, ha? Kung sa unang impeachment ni botar mo, karon sa ikaduhang impeachment, huna-huna agi ninyong tarong. Ha? I mean, kining mga reklamo ninyo, nabay bag-oan sa nakalabay nga impeachment. Kining reklamo aning itong pare. Wala man. No? Maura man ni gipalapad lang, no? Gipalapad lang, gi-expand lang nila may gala mo nang gakuha sila records bangko, no? Gikuha sila mga higala og records amlak, kuha sila mga higalang salen, no? Ila lang gipalapad mo gani nga nahog na noog fishing expedition kay para kuno masolidify ang ebidensya. Nagsige pa sila panguha gidugang nila mga katropa nga wala na dito sa original nga reklamo. Ang nahog karon ang Committee on Justice Committee on Justice nahog na karog sila'y nanguhag ebidensya para sa reklamante. Ang reklamante nagkapi-kapi na lang. Ano na hitabo mga katropa. So sindan niya, no? Kung sabay tawag ani madam, no? O tarpulano o yacht, o sabay kuan ani yours. Ayaw nagpangandoy nga mutambong si Sara diha sa inyo. Ngano man gigamitan nag-utok sa mga abogado ni Sara. Di ba sila mapriso o di sila mutambong diha? Kaya ngano man bisan pag mutambong sila at the end of the day, inyo bang gyapong i-impeach diha sa inyong level? Ngano kung dili? Huna-una aragod, sufficient in form, sufficient in substance, sufficient in ground. So unsa pay buhaton? No? Gamayng litik na lang mga igala, i-impeach ko gyapon nila based sa ilang report. Pakigpusta ko. Di ba ang resulta sa report ani mga igala, kulang na lang moingon sila guilty. Ang problema lang kay di sila pwede moingon ana eh. Until probable cause lang ilang maingon mga igala. So, okay. Di ba nakaingon naman si nakaingon naman si Jervil Luistro nga ang ebidensya kuno is more than probable cause. Oh, what are you waiting for? So may ginahulat ninyo diha. Ipasa na kay kami sad diri na ginami-nami. No? Gusto mi mo tanaw sa lalis ba? Tanaw na to ni mga igala kinisindan niya usay mabuhat niya may igala sa Senado. Pero di kana inyong tubangon dito, nya ibangga ninyo kang attorney Puwa. Kinsa kay to mga abogado ni Sara gani season? No? Porton, ano ba to? Tanaw ra ko tong council ni Bibi Sara. Onya inyong ipabarog dito si Sindania. Basig ang hiwi gikan sa wala mapaingon na nas too. Oh. Tinuod na. Di ba na mo saler mga igala?
Nga naman, katong pikas, gigamitan tog utok defense to. May gala ginagamitan tog wag kay sila huna-huna ba nga. Sige nilang ana ron, sige nilang hikyad ron. Ang mga abogado ni Sara nagsige nilang kani, tunan tani. Oh. Nangandam na ready na kayo. Kami sad, no? Ng mga tao mga katropa, butan na gyud mi, no? I-promise gyud ako ninyo na panahon sa kung madayon ng impeachment, which is 90% ila man gyud na ipadayon bay, no? Ila gyud na ipadayon pero magkalalis pa man kun disciplinary karon. Kaysa gikaingon ko na lagi ang ubang congressman karon mga igala pundo paniid. Touch move karon eh. Touch move ka karon. Eh once may igala dili na ma-impeach. Oh. 2027 filing na. So ikaw karon congressman, ma-identify ka at impas ka. Bullseye! Bullseye! Una-unaon ninyo, way kusog ang Marcos administration when it comes to popular kini mga igalang appeal, no? Appeal sa masa? Wala eh. Baho pa sila sa paburot may igala. No? Awara gud nang rating, di gud mairok sige ka negative. Oh. Muna ginatanaw nila karon. So, if ever man lang may igala mo abot gyud dito na sa Senado, i-promise na ko ninyo kung unsay programa may gala sa XFM, wala na tanan ipadungog ginato kay gusto sang maminaw may gala og paunsa ni sila mga igala tulisokon sa defense. Kay didto equal sila footing. Diri sa Committee on Justice may gala na injustice na itabo diri. Dili mo equal dia. Dili mo equal dia. Luoy kay kadia abogado kang Sara may gala mo anha-anha kadia may igsoon ipakontempra kang abante. Ginahan ka na, ipakontempra kang Boytila. Ipakontempra ka may galag congressman nga wa gani kadaog may gala nangilog ra ganig posisyon kay iyang gipa-disqualify iyang kalaban. Kay kaglaro anang pildi dakong daog atong si Uy. O siya may gala nagkuan way uwaw gyapon. Nangilog og bangko di iyaha may gala. Bullseye! Bullseye! Alas 9:02 na may galantag nas buntag. Hello sir, good morning. 1 week pa lang ko gikan nagsubaybay nimo watching from Davao 3R Shirt Company. Uy. May buntag diha Ma'am Jelly lang Lin. Ngo nagsubaybay daw sa ato agab diri sa XFM Tagum gikan sa Davao from 3R Shirt Company. Kung pabuhat siguro big shirt diha ma'am sa may nanindot diha ma'am ha? Or pwede po ka magpa-advertise diri sa XFM Tago ma'am kay para mapalapda na to atong network ani. Pwede ra kay bitaw kadto mga katropa na to na mga negosyo. Amo mong giawhag sa pagpa-advertise diri sa XFM mga kaigsuunan. Ay mo kabalaka kay maabot tag Cebu. Ay mo kabalaka kay maabot tag Sambuanga. Oh, ipikian mo ang YouTube. Maabot ta bisag asa mga igala. Bohol na may noon. Bohol. Good morning, katropa. Maadyo pa'y mamista sila sa Bohol kaysa mag-impeachment. Bitaw, no? Lami kay pamista ba'y mahal kay pliti ba? Mahal kay pliti ba'y? Mark Gregory Enerio Era, mabuli lang ang kampo ni BP Sara og mo-attend diha sa... Yes! Exactly, mga igala mo nang ang wala pagtambong karon mga igala sa kanang wala pagbali-bali mga kaigsuunan sa kampo ni BP Sara angay lang man sa Maigalas Committee on Justice para mura sila kuan dia mura sila mga hanggaw sila ray magtubag-tubag silang kaugalingon. They deserve that mga katropa nga naman pag mo attend sa kadi bulihon ka oy tabangan kang Dilima no Abante no Luistro Sindanya abay kato may galang lisngag og ilong murag si Cookie no pirahan kag maayo dia. Bahala nagmoingon sila may galang ikaw di katrobang Arnel di ka lisngag apaunhanay raman pud na may galagot binawa. Tinuod man sa daba? Bulihon magyug ka diha so much better and the practical decision di na mo appeal. Ngano man anyway mga igala wala may verdict diha. Guilty or not guilty mga igala di wala man di ba na mahitabo des Committee on Justice. Ang i-establish na mga igala is ang i-establish niya is probable cause. No, the more ka nga imo nang patulan sila, imo na silang mo kuan ang abogado ni BP Sara may igala, the more nga mulapad budugay ug mas naa sila karon may igala rason nga pataason pa ang ilang script sa ilang salida mga igsoon. O all the more nga pakaulawan nila mga igala ang Vice Presidente. Gubaon nila mga igala aga kredibilidad sa Vice Presidente and then naadan sila mga alipuris magsunod magsigig survey.
Nadan sila yung mga alipores pambayran nga sige pag survey na mo diha kay murag ni baba na karon ang kasikat sa vice presidente kay gikulatan na namo pag-ayo dire. Whereas pag abot na to karon mga higala dito sa impeachment, kitang katag mubarog ang abogado ni BP Sara pag sulti ni Sindanyab. Di lagi ni ka-apel. Sila Jerbil Luistro kay mga abogado man to. Terry Ridon, Laila de Lima pero kini si Sindanya. Isangit ninyo na sa electric pan sa kuan. Kongreso. Kinsa may representahan anak mga katropa ko ni tulisokon ko gyud ni may gala. Kinsa may representahan anak akbayan unsa mga akbayan na ba? Nga kada inyong grupo NPA man andako. XFM Katropa. Nagi di sila kasuko ni Bibi Sara ngano man. Numero 1 man ning mapuhag og mapresidente si Sara. Mao jud mo ako ipanghinaot bay. Nga kung mapresidente si Sara mga kaigsunan ako magpabilin ko may gala nga kuan, magpabilin kong komentarista. Pero muhangyo gyud ko. Unahag puhag ng mga kasamok-samok sa Kongreso. Ngano man, alkansi kay Pilipinas, kanang gisweldoan na nila may gala akbayan. Usa bang sektora ang girepresentahan ni ana? Muto pa ko ato mga para sa mga mag-uuma, para sa mga mananagat, no, para ato mga mamumuo katong kisa to siya tong manggagawang Pino-Pilipino kato kamanggagawa dai si kamanggagawa. Muto pa ko ato kay nagbitbit gyud sila may gala silang kausa. Kining akbayan unsa may gidani nga NPA man nga. Be kamo kuno be. Unya nga tong gobyerno gasweldo, napay alawas madawat ani, napay mga kumpletong madawat di mga aksyon. Nga ikaw karon gabayad kag buhis, ikaw karon mga galain taon makaluluoy ka diha. Kung income ka lang 40,000 gokdon ka sa gobyerno, i-hand down ka mga higala para lang makabayad kag income tax, para na isweldo ni mga sama ni ini may gala nga mga kongresista way mga puangon. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Pwede may gala nga tarungon na nato ning Pilipinas. Kanang mga tanggalo na mga ano yung mga chichiburichi kunuhay may gala si kanang i-reform na to ng atong party list system. I-reform na to ng atong party list system. Katong sigig panghilo sa hunahuna sa tao may gala nga mudaot sa demokrasya. Tanggalon na to. Katong magsigig promote og komunismo, tanggalon to. Wala man unta ni sila mga igalay kusog. No? Kundi lang pod mga igala, wala ni sila mga igala gibuhi sa administrasyon. Ang isa gyud nga nakapahatag nila kaisog bay si Bongbong man. Tinuod lang. Gihilabtan ba dai sila? Kadungog ba dai kag naa mga igalay kining mga condemnation na hitabo o nadungog nimo may igala gibuhian sa pangulo karon mga igala nga nag kuan ining komunista. Wala man. Ironic gani kayo, di ba? Magsigig pahumot sa iyang mga sundalo. Pero ang iyang mga sundalo, pwede na sa niyang ibahog na to sa mga NPA. Ang mga mauti, nibalik na sa mga mauti. No? Di ba? Tinuod na, nibalik na sa mga mauti, mga igala. Unya ka na, mauna sa'y mugara. Kisa'y masubak, ato mga sundalo. Kisa kinabuhi, mga igala, mamatay. Ito mga sundalo. Ang mga pamilya, mga igala, mailo. No? Mabiyaan. Nabay pakialam may galang pangulo. Muadto ba na may galas battlefield og mugako sa sundalog moingon, laban lang tayo. Jesus Mario Joseph ambot lang. Magka pitla-pitla na gani, masayop na gani igo ra mo report og nadakpan ba uwa may galas saldi. Ano siya magakaigsuunan? Oh, mo kamo diha moingon mo ay ikaw DDS. Samok pa na inyong DDS. Mo kita na ko nga nagdawat og sweldo ana. Ang ato mga igalang komentaryo, gibasi man nato na mga igala sa pangitabos palibot. Gibasi man nato na mga igalas tinuod nga lakaw. O ikaw Sindanya, ha? Kung nagamit mo balaod, impeachment ba ka? Based on the Constitution, magka na inyong gigamit. Nganong maitok man kag bugamit sang bana ni BP Sara sa iyang katungod? Ikaw lang day katungod. Wa gyud, NPA gyud kanda ko gyud. Sayang kay kwarta sa gobyerno, gisweldo ninyo. Sayang kay kwarta sa gobyerno, gisweldo ninyo mga kaubanan to, oh. Namatay dito sa Negros. Kunya karon magpapalag-palag mo. Kay sobra ra ko ng sundalo. Ay ako'y na sundalo, tingaman tag apilod tapag kag harang-harang ka diya. May mag na human rights. Pusilon ko ba ng human rights ug apil? Sige, nata sa battlefield. Nagsigig buto ang importe, nagsigig buto ang Armalite niya. Na human rights mo. Human rights ko. Hawarya. Pusilon ta ka. Natadis gira karon o kanay mga ingana.
Mga Franz Castro, mga ingani, may galasindan niya, makita na kusgira ko sundalo. Ay sos, ang pinakakusog nga buto katong nakasulay na ko pabutuan ng Howitzer. Katong kuan ba? Katong kanang dakong kuan. Nang kanyon sa bitawagan na. Kasulay pabutuan agab. Kapabuto na ko. Oh, dress banay-banay, di ba may picture ko? Oh, kasulay na ko ana, makalami lagi kayo. Kay kung kani mo ibuto kay murag bulangkat imong dughan ba. Pero kung kusog ko na ang buto diri sa pag-ana nimo, mas grabe ko buto dito sa unahan. Og ako magayagala lagi. Iuban ko sa artillery. Unya makita nako mga igala nga naa ni Sindanya may sonas gira. Moingon jud kog limahan ninyo kabala gyud sa nahimutangan ni Sindanya dili pwedeng isa ra ka buok. Ay! Ano man? Wala ni. No mga katropa, abi ninyo kining ilang grupo, dili ni mga igala oposisyon, dili sad ni administrasyon. Parasite ni sila. Linta ni mga igsoon. Og they are being used as political tool. Depende ra na may gala sa maabtan nila nga kini bagahigala nga kuan administrasyon. Karon gipahimos lang sa silang bongbong. Kay Marokoy man pud mga igala lagi no nga kani sa banha man ni mga tawhana ni. Di tani dali ra ni bahugan ta ni kay ngiro man gyud mo paghot ra magway kaon. Ay! So dali ra ni para di sila musaba, di sila musigig saway na to. Ato ni silang kuanon, ato ni silang bahugan. Hatagan na to ni silang role, no? Ang kaaway ng aking kaaway ay aking kaibigan. Kung naghihimong BBM karon, the enemy of my enemy is my friend. Oh, but it doesn't mean may galang nga friend literally. Gigamit niya ang kaaway sa iyang kaaway. Kining nga progresibong pondo, kinsa man gyud, kang kinsa man gyud sila mag-aligot-got. Sa mga Duterte nga naman, napuhag baya gyud sila. Alang-alang pod na di sila pampuhagon. Nga gihatagan baya gyud mog chance panahon ni Digong. Na ay gipamutang sa DAR, no? Na ay kini panangitan si Ridon. Oh, si Ridon gibutang man na may gala sa Urbanpur. Nagsige naman og lamirda mga higala dito sa gawa sa nasod. Ang imong komisyon para sa mga pobreng naa syudad, Urbanpur. Unya ikaw, tuwa ka dito, nagsige kag lakaw-lakaw. Unsay mahimo sa Urbanpur, paingon diya sa imuha. Sa imong lakaw. Wala. Oh. Munang gigamit na, karon katong dunay mga kasuko kang Digong. Muto'y gigamit mga igala ni BBM. Not necessarily nga friends sila. Gamitanay ramang gudning politika. Oh, mga progresibong pundok, Franz Castro. Si Franz Castro, may kasuko gyud na may gala. Ngano man, langalang kidnapper man nagbata, may gala diri sa Talaingod. Diba? Nahatulan ba yan diri ambot may gala nganong wa man. Kini mga igalas buydila, si Abante. Nang luod man ni sa mga Duterte kay gatabang kuno siya sa una, usa kuno siya sa nagpadaog. Unya wa man pansina. Maitok day ka? Ako sa kong kabay, di ko pansinon, may gala ng panalitan mo, daog sara, di ko pansinon. Anong maglabad ba na akong ulo? I'm just doing my job. Trabaho ra ko sa kong trabaho, mga igala, nga kung mauni makahatag plastada sa mga Pilipino, pero isaad na ko ninyo. Nga pagka, mudaog na may gala sa Mipisara, unyan ay mga palisiya nga di ko kauyon, mo komentaryo gyud gyapon ko. No? Mo komentaryo, mo man akong trabaho, mga kaigsunan. Constructive commentary. Para matarong mga kaigsunan. Kining karon nya administrasyon, di na ni madag constructive. Destructive na ang tirada diri nga man may gala, giilad naman ta. Ay! Giilad naman gud ta diring bahina, mga kaigsunan. Panalitan na o kanang kasaldi ko. O kanang kasaldi ko. Wa ba ta ilara na bay? No? Gilipat-lipat naman gud ta. Report kuno sila nadakpan di ito may galawa na. So kinsa karon ilang gibakakan unya, mao pay mga dunay ganang masuko may galang mga sayop. Kuyaw na ning panahon karon no. Katong mga mali, mao na toy mga hari. Mao na gani, sila na gani ang mali, sila pay isog. Mao siya ni sa mga kanabit ng mga naga-kabit-kabit. Ay! Kana mga naga-cheat-cheat gani gab. Sila na gani ang sayop. Mao pa na kusog mambaliktad og sitwasyon.
Kusog na ba kayo naman damay? Invite on ba ka na nga? Okay raman na, basta di lang mapapektuhan ang atong trabaho. Los ni mo. Ay, Kinsa ka man, makuto-kuto ka. Okay naman na, basta di lang mapektuhan ang trabaho. Huwag mo akong itulad sa'yo. Ang sayo ay sayo. Mura na yung muguba ni mo. Alas 9:16 na mga igala dagdas buntag. O, kanigadmin karon di na ni mga igala madaag constructive criticism. Kadungog magkaana nilang Ted Pylon, kadungog magkanang uban mga igala. Magkatawa. Inuo ko. Kana sila Ruina Guanzon, dili man gyud na sila Duterte. Honest, di na sila Duterte. Pero magkatawa sila mga igala, for example. Ikaw na lang nakaingon si Ruina Guanzon nga, ha? Sa katong ingon ni Auntie Claire nga, ang nahuli hindi ibig sabihin nga na-aresto. Ikaw na lang eh. Wala na ni. Damay-damay na ni. Oh, nakadungog ba ka? O komentaryo gikang sindanya? Nasaan si Saldico? Nakadungog ba ka mga igala o komentaryo gikan sa Kongreso, gikan mga igala sa Kamara de Representanteng nangita kang Saldico? Wala. Bullseye! Bullseye! Dilima. Nakadungog kang nagkundina mga igala? Wala. Abante! Buitila! Nagkundina ba mga igala karon? Nanawagan ba nga madakop si pauli si Saldico? Labaw nang wala. Romualdez! O ikaw di atintin. Nanawagan ka nga mapauli si Saldi? Wala sad. Bujidi! Nanawagan ba ka nga mapauli si Saldi? Wala sad. Kinsa pa? Sandro! Asa naman Sandro? Charis ron. Hilom na, hilom. No? Mingaw pas nanikop. Hilom na si Charis. Kaya mga project niya dito mga igala sa Ilocos Norte, wadyo'y human-human. Mo dyan klarong DPWH nila diya. Dagan plano way human. Dagan project way human. Lahi po tong dagkog puson way hawak. Alas 8, alas 9:18 na may galadag na sa buntag. Bullseye! Bullseye! Kani mga igala lagi. Muna, sindadi Ayaw na. Wag ka na.